ang Espiritu Santo kung mulaban siya nato, dili laban nga protektahan niya ang atong lawas, kung dili iyang ipaila nato tudluan ta sa Espiritu Santo unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios, unsaon paggamit ang atong lawas ug ang atong mga talento. Muna si Silas Pablo ug si Silas sa gihisgutan sa unang pagbasa, gigiyahan man gid sila sa Espiritu Santo. Naana nila natuman na ang giingon ni Kristo nga kung mubiya ko, akong ipadala ang manlalaban. Giunsa man sila paglaban sa Espiritu Santo? Una, gilig-on sila nga dili mahadlok sa kasakit. Mautong gilatos sila maayo. 40 gitaong bunuga niya gipriso pagyud, gidasok pagyud ngadto sa kinasuokan, gibutangan pagyud inakob nga gawa sa kadina na pagyud kahoy nga giakob silang tiil. Pasabot paniguro gyud nga di na gid sila kagawas. Niya unsa may gibutang sa atong pagbasa, nireklamo ba sila? O ano? Og kamoy inanion, latuson mo karon, iguman ninyo og simba, reklamo mo dili. Ngayawan on pamuwala pa diha ang Espiritu Santo. Muna nga mangandoy ganitas Ginoo nga mukunsad nato, ang una gid yang buhaton lig-unon ta niya aron makatuman tas iyang sugo, labi na gid ng paghigugmas kaaway. Muna si Silas ug si Pablo wa gyud masuko kay nga naman naaman nila ang Espiritu Santo gasigig tudlo sa gilagilatos ka, higugmaa lang na, pasayloa lang na, naaman na tudlo. Muna ka ng mga asawa urbana nga magyaw-yaw, nga mag-away dayon, wa na sila'y Espiritu Santo. Kaya ug naa pa'y Espiritu Santo, di gina mo yaw-yaw ang bana, di gina mo yaw-yaw ang asawa, di sa gina magyaw-yaw ang ginikanan ngadtos mga anak, dili sad mahimong gahig ulo or tapulan or masinupakon ang mga anak ngadto sa ginikanan. Na dihay timailhan nya unsa man ron mo, kumusta naman, naana mo Espiritu Santo? Naawa, di na mo magyaw-yaw, di na mo magsupak-supak, tubag na usahay. Ang pasabot ana, di na tinuod nga Espiritu Santo. Pero unsaon man nato pag-maintain, unsaon nato pag-maintain ang Espiritu Santo nga dili bitaw siya mawa dinhi nato. Ang atong tubag sa Salmo nagtudlo nato usas mga nindot kaayo nga teknik. Saman muilata nga ang nagtubos kanato mao gyud ang tuong kamot sa Ginoo. Sabot isipon nato nga kunwa ang Espiritu Santo nato, di kita matubos, di kita maluwas. Way buhat nato nga maayo nga mulampos basta wa ang tuong kamot sa Ginoo. Wa man mag-ingon dinhi nga ang akong tuong kamot mo'y nakaluwas nako, ang akong abilidad mo'y nakapahimo nakong ingon ani. Wa ato gyung ilhon ug motuo gyud ta nga ang kamot sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo mao gyud magluwas nato. Sa atong unang pagbasa gipakita dinhi nga taliwa sa kasakit ang gibuhat ni Pablo ug ni Silas, nagampo. Dili reklamo, ampo. Magrosaryo, ana ba? Magduka-duka og rosaryo, ana god. Taliwa sa kasakit ay pagsigig, wa na kay bugas, maghuna-huna din ka, asa man ko mangutang, kinsa may akong utangan, ayaw sana, ampo usa. Di ba? Stage 4 cancer na ko. La, unsa kay ipakimo ani, pila kay magasto ani.
na baka ko'y kwarta asa mang kumanghuam. Ayaw sana. Ampo usa. Ayaw sa paghunahunaan ng unsaon pag-ayo ang imong sakit. Sila si Pablo, wa maghunahuna kinsa mo abli na to dinhi, unsa kay imong sunod pagka nangasamad batas latos pertindaghan ng latos tibok lawas napuno sa labhag sa latos. Kinsa kay mo tambal na to, wa sila ana. Nagampo sila. Ana. Nya kamo, kung mahibaw ninyo nga nangabit inyong asawa kamong mga bana sa inyong buhaton, masuko o magampo? Kamo sa mga asawa o inyo yung makitaan yung banab na agigi puyo-puyo na dito sa inyong buhaton, inyong damagan o inyong bugnoon o magampo? Patio dito ang pare kung wa nagi mo palit sa slat ang sa may buhaton, pakonsensya hunta mo maimpirno mo. Di oy magampo ko, magampo ko, Lord, ikaw ra gyud mag-igo ani kay niya may mga slat gibaligya ana mingo ra sang Ginoo. Sige lang, pasalamati lang gyud ang kada usa ka slat nga paliton kay grasya baya gid na nga ang kada mo palit naasa na sila grasya. So pailob lang ako ray mo tandog sa ilang kasing-kasing. Na siya. Gahapon nahalina na sa tag sa atong dopes gahapon nahalinan sa taog 128 ka slots. Di ba? Pakpak ka. Kanindot ana. 5,322 na atong halintanan sa dopes. Nakakita din mo diha na de kahon nga gibutangan natong dopes donor. Okay, naay usa nato ka donor sad nga nihangyo nga, pader, pwede ang among mga ngan inyong ibutang sa tiilan ni San Vicente Ferrer. Amo na ron atong gipang-type inyong mga ngan kamong tanan nga nipalit og dopes hangtod mahurot ning atong gibaligya atong ibutang diha aron simbolik na siya nga naa siya kanunay sa pangalian ni San Vicente Ferrer kay para man na sa parokya kanang dopes ana divine unity, prosperity and satisfaction. Nasa ini hangyo nako pader i-explain ra gug usab na unsa nang slat-slat nimo kay unsa man na raffles raffle draw ba kuno na siya anako. No, raffle draw gina siya pero ang mag-raffles ang mga anghel o ang mga santo sa langit. Yang makuutan gani imongan didto saban tagaan dayon kag divine unity, prosperity and satisfaction. Mao man ihatag sa Ginoo. Tanawa si San Pablo nga ning hatag sa ilang generosity ba. Tagaan dayon divine unity, prosperity and satisfaction. Nagsige ra gyud kanta-kanta ngadto sa Ginoo. Nagampo og nag-awit. So kaning atong slat-slat usa ni siya kapaagi nga makaapil ta sa proyekto sa Ginoo. Kasabot naman tingali mo ana pero usbon na nakog sulti nga ang slat maunay kinagamyang bahin aron makadonate nga di sa simbahan. Mura bag guide lang na pilay minimum nga atong i-donate aning atong project. So natay panginahanglan nga 54 million atong gibuak-buak ngadto sa 54,000 ka bahin nga tag 1,000 ato nang ginganlan og slot. Nya kada nimo palitan ang usa ka bahin do na kay divine unity, prosperity and satisfaction. So naa pa tay mga 48,678 ka opportunities aron ta makadawat sa grasya gikas Ginoo. Mag-raffles man dito tingali sa kuan dito sa langit, pero lahi mag-raffles ang langit, ang tanan makuutan gyud.
ang tanan mudaog gyud wa gyoy mahibilin nga dinis ato pila ka milyon ang mupalit og anang raffle draw usa ra may mudaog didto tanan gyud mudaog dili lang parihas ang adlaw dili pariha ang oras sa pagdaog pero sige yung bunot dito mo tan-aw kasi mong silingan ka palit siya slot naayo mas iyang sakit ako ni palit kog slot ni samot ba nun akong sakit ay lagkabalaka katong iyang raffles na bunutan to karon basin ang imo ugma mabunutan wa na kay sakit mamatay na gyud ka ay ni kamatay nimo wa naman kay sakit ana napaday kay sakit di ay nya adto dayon kas langit tuwa didto ang himsog kaayo nga lawas tuwa didto ang tinuod nga kalipay nya sunan nga na ay biko na be sugot mo maayo kas imong di ka mamatay pero magsigi kag chemo sige kag dialysis sugot ka na tagaan kag kwartas Ginoo haron na kay ikapadialysis na ipakimo hangtod mo abot kag 15 ka tuig si kag dialysis lain na kanimog naong no oy ug ako ana ay na lang kog i-dialysis pasagdi na lang kung mag-utong-utong diri hangtod ko mamatay haron ini kamatay nako kanang akong sakit nga akong pagantos makalimpyo na sa akong kalag opportunity po na nako pagbasol ini kamatay himsog na kay taglawas dito bahala mo dinhi kapoy ninyo dinhi atubangon sige tag dialysis aron sige tag atubang ninyo sige taghangyo tabang tao mo donate ana kay pag magbaligya sa kong slot para akong dialysis dili na pwede ayaw ko nyo ipadialysis kay na kanindot dito sa langit anhi kita din yan nasa tayo opportunity para sa atong Flores de Mayo katong atong MIP di ba nanay daghan sa natong halin nahalina na total na natong halin niabot nag 227 slots pakpak jutay-jutay ranone 1,773 ka slots ang nahibilin karon ra ni kutob nga Domingo so paspasin ninyo tag 500 raman ni per slot kay gamito ni nato karong Biyernes o karong Sabado pero pwede pa nato dawaton ang mga donations ang pagpamalit og slots hangtod sa Domingo kana kung di pa ni mahurot og mahurot ni ugma ra sa ni kutob ato dayong paliton ang malipay na ta kay mapalit na tong mga butang og mga pagkaon para sa atong pagtapos sa atong Flores de Mayo nga mao ang Children's Congress karong Biyernes magsugod alas 5 buntag kutob alas 11 sa buntag ang maong activity dalas misa o first communion karon na mahitabong Biyernes alas 5 buntag na magparid ta gamay igabot diri sa alas 6 magmisa ta so taas atong misa karong kuan na pagyoy first communion pero sa di lang kay naman say kaon ig human kana kung maapil mo sa budget og mo palit mo slot og di mo palit o sa may toy palit pagkaon di hingoy ablan ta ig human nya humanana na gagmay games ika kuan ini ka Sabado atong Santa Cruzan alas 3 sa hapon iparid na to ang mga sagala libot sa atong teritoryo magmotorcade ta nya inig uli dinhi alas 5 magmisa nighuman sa misa na tingali gamayng pangaon haron di ta makuyapan unya naa dayon ta dihay pagpili kung kinsa na say atong flower of May anay mga kangkuan ilang mga beauty diha daghan mo sa tadinig mga beautiful and talented mga kababayan na himuon atong sagala kining tanan nga activity mao ni ang atong pagpalig-on sa atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria o palig-on sa atong pagtuos Ginoo aron mas muilata nga ang muluwas nato mao ang Ginoo unya kung naa natong Ginoo magsige ra gid tag-ampo taliwa sa kasakit mag-awit
ang Ginoo nay mousab sa tanan. Muna sila si San Pablo, nausab ang ilang relasyon ngadto sa gwardiya, ang gwardiya nausab ang kinabuhi ni inding og kalipay. Ang inding tanan kung mosunod tas Espiritu Santo, kalipay. Di gid ta mo inding og kasakit, kalipay gyud. Kamoron din nagsimba mo, nagsunod mo sa Espiritu Santo. Oo, tanaway, nighuman aning misa, malipayon kay mo. Apil na ning ato mga kaigsuonang naminaw sa online, kanang musimba sa online, malipay gina sila. Mga bitang, dihay, lawyer nga ning istorya nako. Father, kaming mga lawyers, mutabi man sad mi, pero usahay ang among pulong mo ending magkasakit. Ang imong pulong lagi pa og maminaw mi mo ending og kalipay. Nako, labi na gyud mo palit mo slot attorney. Mas lipay jud kayo mo. Siya nga na pader nako, naaman ang Espiritu Santo. Ang akong gihisgutan di man ang akong pulong munas Ginoo. Lipay gyud kay na. Na maguna basta na Espiritu Santo mo ending gyud og kalipay bisan pag naatay daghang kasakit, bisan pagani sa atong kamatayon. Ang ending sa kamatayon kalipay gihapon basta nagkuyog nato ang Espiritu sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsuon, ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa diha sa ilang pagbuhat, pagluwas ug paglig-on kanato. Busa malaumon kitang musangpit sa Ginoo sa pag-ingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita nga lig-unon unta niya ang mga nagdumala sa atong simbahan aron sa kanunay magpadayon ang ilang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga pangulo sa atong nasod nga sa kanunay magabaton sila sa gugma ni Kristo aron maghari ang kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga nagmasakiton nga lig-unon sila sa Espiritu Santo aron dili sila mawad-an sa paglaom ug nga mosalig sila sa Dios sa tibuok nilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga pamilya nga nagkatibulaag nga ang Dios mag-uli kanila og mamahimong katinglingban nga puno sa gugma ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors, donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang usab sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga mihalina natong mga igsuon nga ang nabanhawng Kristo magbanhaw usab kanila ug nga mipahulay na sa dayon. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. O Dios, sa tulo ka persona ikaw nagpaila, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.